Kakapuyin pero hindi tayo uundang. Wala tayong mahihimo kasi lisod ang buhay. Bahalag kada sweldo walay mahabilin sa tua. Ang importante, naanad na ta. Bahalag kuwang ta sa kaon. Basta ang importante, naghinubra ta sa kapas mo. Sa mga panahon na mong nalimot, bakit ba? Ayaw ikaulaw kung gamay ra kag income. Nganong imo man ang ikaulaw? Always remember, mas maayo mangita og diskarte kaysa maghulat ka og libre. Kalayo is a fire, lubi is coconut, tubig is a water, panghugas sa... Lain mong kantahan eh. Kamu na sumpayan ay? Sakit lang yun hunahunaon. Nga agkatong tao nga imong gipakatawa sa una. Karon, wa na gyud ngipon.